Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obrao at Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Anaza, hingkod ang pangidaron, taga Mahaplag Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini niining yuta nga gibantayan sa among mga ginikanan samtang buhi pa sila. Ug karon nga wa na sila, kami ng mga anak ang napuli. Aron inyo hisabtan, sugdo nako dihang buhi pa silang mama ug papa. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa pa ganitang tuiga nga nagpuyo dinhi pa? Dito pang kuhan, 1992. Unsa din na pa, uy? 1992. Aw, Kamo ba, pagkatuon ko numuan ng mga pulunga, be? Paningkamuti ninyo nga dili mawa ng mga pulunga. aywan na naron pa, uy. Ang mga batanon karon pa, di na gyud makasabot ana. Maunay nakaapan ninyo. Batanon. Maunay nakadaot ninyo tungod na ng cellphone. Sige lang mo gunit ng cellphone. Ultimo ang mga batang gagmay nga papa maka-eskwela, makamao na nga mag-in-English tungod sa cellphone, pero wa kasabot sa to. Kay high-tech naman ko taron pa. Mong ka ng mga kinaraan. Di na gyud may makarelate ana. To di ay nganong nangutana man ka kung kalos ata nagsugod sa pagpuyo ining yuta. Ang akong nahibaw-an raman gud pa, nga dili ni atong yutang atong gipuy-an. Oo. Sa magtiayo ni nga suod ka inako. Dili gid ako ang una nga nagtukod og bahay ining yuta. Wahirata anang uban diha. Apan ako ang gisaligan sa pagbantay ining yuta. Ako ang gisaligan nga mukolekta sa abang nila sa yuta ulo na nga mo'y ilang nga gitukuran karon sila mga bahay. Oh, mao ba pa? Ug ang tao mamatay man gyud. Ako nang gisabot ang tag-iya ining yuta. Nga kamo lang gihapon ang akong mga anak ang mopuli sa dapit isip sinaligan ining yuta. Papasad, uy. Iskot anang matay-matay diha, uy. Matay man gyud. Haba diha pa, uy. Layo pa kay na, uy. Mag-uban patag dugay pang katuigan. Unsa? Mao na, ma. Lain kay sinultihan si Papa. Nangutana raman ang takubahin ining yuta nga atong gipuy-an. O ganong maumasad na imong nahuna-hunaan nga ipangutana sa imong amahan? O, nagpakisayod lang ko god sa ubang detalye ining yuta, ah. Kay wa pa ba ako mataw dihang una mong nagpuyo dinhi, di ba? Oo. Dugay na gyud tang nagpuyo dinhi. Og mga maayo sad nato ang tag-iya ining yuta. Gilat ang gisaligan. Kana tungod kay nasayod og nakaila ang tag-iya sa yuta nato. Nga wa gyud ta manglimbong nila bahin sa kita ining yuta. Ang mga nakolekta nato sa mga nag-abang dinhi, ingon man ang kita sa abot sa yuta. Ato man gyud kining isurrender sa tag-iya. Kay naaman say uban nga nagpuyo dinhi nga nang sanggot sa mga lubi ug maghatagan sad og bahin sa halin sa ilang tuba. Og ang matigom nato, ako man gyud kining ihatod sa bahay sa tag-iya. Magaway respeto. Uy, naunsa ron si Papa nimo Anisa? Naunsa ka pidyo? Dili na mo respeto nako ang mga nagpuyo ining yuta. Ha? Kay nga naman day pa. Kadugay na nakong nagkulikta sa ilang mga abangan sa luna nga ilang nga gi-okupar. Karon na lang sila moingon nga wa na kunutay katungod nga mangulikta sa ilang abang. Unsa? Sa? Kadugayan, magbagulbol na nga panilngan sa ilang abang ang mga nagpuyo sa yuta nga gibantayan sa akong mga ginikanan.
kay wa na kuno sila'y katungod nga manukot nila. Nanlabay mga katuigan, nangamatay ang among mga ginikanan, o kami ng mga anak ang mipuli sa pagpaningil sa mga abangan sa yuta. Miabot sa bug-unom katuig, gikan nga namatay ang among mga ginikanan. Gisunod na mo ang gibuhat sa among mga ginikanan kaniadto, nga ang among matigom og paningil sa abangan og abot sa yuta, among irimit sa tag-iya sa yuta. Unya, ang akong bayaw nga usa sa nag-abang sa yuta, milansar pagkakonsihal sa among barangay ug midaog siya. Unya, Te! Ate ni siya! Te! oh, ngano ka naghangos ka man dong dyan. Nakadungog ko, te! Nagbiting dito sa barangay ang mga nagpuyo aning yuta nga atong gibantayan. Ha? Oh, bahin man sa unsang ilang gimitingan, oy. Wala gyud ko kay bawa na. Oh, nganong naghangos ka man gyud nga nagbalita na ako, ha? Ang te! Ingon man sila dito nga papawaon na kunutan nila din, he! Unsa? Oh, nganong niyaman mo sa among bahay, Jigger? Aw, konsehal Jigger na di ay. Niyaman pod lagi ning pipila nato ka mga silingan. Kay ipahibaw na mo ninyo nga dili namin muhatag kung kamo nga mga anak ni Pidyo ang maningil sa among mga abangan sa yuta. Ha? Kinsa ra gud mo? Nga uwahi naman gani mo nagpuyo aning yuta? Oh. Mas nag-unamig puyo ining yuta kay ninyo. Maong angay unta nga kami ang maningil sa inyong abangan ining yuta. Nga dugong kamo. Ug usa pa. Patay na sila si Pidyo ug ang inyong inahan. Maong humana. Humana ang inyong termino sa pagpahimo sa mga abang ug bahin sa abot ining yuta. Ay, Jigger. Hinay-hinay las imong sinultihan, ha? Kay bisag bayaw pata ka, digid ko mo ila kung ako na mga ginikanan ang hilabtan dong. Kay dili ba guna tinuod mga silingan? Kinyoda! Kinyoda! Dili na tinuod. Girimit nilang mamagpapa ang mga abang ninyo ining yutaa. Kay ngano? Kita ka? Maong karon nga konsihan ako din sa tong barangay. Ako na ang mubarog sa kinabagan. Putlon ko na ang inyong paghadhawd ininyo taa. Petisyonan mo na mo aron mapapahawa mo din ininyo taa. Unsa? Nag-uulmi sa sitwasyon namo diri karon sa akong mga isuon, kay petisyonan man ko nila aron mapapahawa mi ininyo taa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong mga kinikanan ang unang tikolekta sa mga abang ug kita sa abot ininyo taa. Di pa gud nga angay nga kaming mga anak ang mupuli karon nga patay na sila. Ikaduhang pangutana, wala may problema ang tag-iya sa yuta namo. Kining mga nag-abang ang wa kauyon nga kami mipuli kolekta sa ilang abang ug masuko paningon kay masila kuno ang unang nagpuyo ining yutaa kay namo. Makareklamo bagod sila ana? Ikatulong pangutana, petisyonan ko namin nilang mapapahawa ining yutaa. Nabala kami kay konsihal sa barangay baya ning usa sa mga may reklamo. Makagamit ba gyud siya sa iyang pagkakonsihal aron mapapahawa mi nila ining yutaa? Ikaupat o katapusan, tuig 1992 pa nga tigpaningil ang ako maginikanan sa mga abang ining yutaa. Kung mapapahawa gyud mi, may bisan gamay ba ming madawat sa pagserbisyo sa among mga ginikanan ining yutaa sa pila na kakatuigan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Anessa. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Of course, si Dr. Obra may muhatag og tambag sa mga punto medikal, no? Unya ay namo pagduha-duha ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official
official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ay mugkatingala no mga sukintig paminaw sa mga nag-follow, nag-like ug nagsubaybay nako sa ako ang Facebook account. I think nakahibalo mo no nga ni Panaw ang ako ang pinalanggang inahan at 91 years old. And mao na nga medyo wa ko ninyo napaminaw si Doc Obra ang inyong na paminaw ni aging simana lisod man no pamalandungon nga nawala na akong inahan pero mao man gyud ni ang cycle sa atong kinabuhi. Pero aning mga panahon na ako mapasalamaton kaayo nga naay mga pamilya, mga higala nga nagsuporta og nitabang nga mapagaan no ang amo ang kasing-kasing sa kasakit sa iyahang pagkawala. Usana ni ana ang DYHP no RMN Cebu nga station pinangulo ni Attorney Rufil Banyok. So mauna no pero salamat po no mga sukintig paminaw sa inyong pagsabot and salamat sad kaayo kang Dr. Obra sa iyahang pagsalo nga siya lang sa ang nihatag og tambag sa ato ang programa mintras amo pang gipahimuta nga ako ang pinalanggang inahan. Magpasalamat sad ko sa staff no sa St. Peter's Memorial Chapel dinha sa Imos for really very for being very supportive no sa amo ang mga panginahanglanon ug pag-accommodate sa amo ang mga needs atong time nga gihaya nako ako ang mami no. Lisod oy Pasko na baya pero kilakon ko sige lang pero makamingaw gyud kaayos nga tanan pero kana magpabilin ta no mo na atong ingon nga ay gyud mo pagtuo nga kamuray na ay problema kay si Attorney Elaine no mga tingog inyong mapaminos kahanginan naapud na giagian ang importante magkaanam og kadako ang suliran nagkaanam pug kadako ang ato ang pagsalig no sa ato ang Ginoo guys ha og letter sender nato karong adlaw gikan sa Mahaplag Leyte. Ang iyahang ngan atong tawgon sa pangalan nga si Anessa hingkod ang iyahang pangidaron kabahin kini sa ilahang mga yuta nga gibantayan sa iyang mga ginikanan samtang buhi katumbuhi pa sila unya karon sila na lang mga anak ang nipuli no. So nabahay nasuta mo to nato no napaminaw nato sa drama kaganina. So muna ang mga pangutana ang iyahang mga ginikanan ang unang tigkulikta sa mga abang ug kita sa abot ining yutaa. Di bagod nga angay nga kaming mga anak ang mupuli aron karon nga mga nga patay na sila. Now ang akong pangutana mauni gi-consider ba mo nga saop anang yutaa or gipasagdan lang mo nga mutikad anang yutaa pero kamo man kay tigkulikta no sa abang pero depende na gyud sa tag-iya you know ang katungod sa usa ka tag-iya sa yuta ang kanang paggamit pag designate kung kinsay pwede or authorized representative para mangulikta sa abang so magdepende gyud na kung unsay wishes sa tag-iya kung kamo pa ba nga mga anak kay ang kana nga katungod di man guna nato mapason no so mahog nga gi-designate or gi-authorize ang inyong ginikanan sa pagkulikta ang katong kasabutan nila between sa tag-iya ug sa inyong ginikanan. Pagpanaw nila dili man na usa sa mga katungod nga pwedeng mapasa sa inyo unless naa na pud moy bag-ong kasabutan no sa tag-iya nga mutugot siya nga kamo na pud ang iyahang suguon para pagpanguliktaan na. Ikaduhang pangutana, wa ra may problema ang tag-iya sa yuta nila. Kining mga nag-abang ang wala kauyon nga sila'y nipuli pagkulikta sa ilang abang ug masuko paninglon kay masila kuno ang unang nagpuyo ining yutaa kaysa nila. Makareklamo bagod sila ana. Now kung may problema ang tag-iya sa yuta nga kamoy nangulikta o nya gitugot nya naapod kay dokumento nga gitagaan mog authority para pagpangulikta ana ang kanang mga nag-abang wa pud nay mabuhat. Di pud na sila pwedeng musupak or muingon nga dili pwede. So akong suggestion kung wa man gani mo'y written authority pagkuha mo og SPA or written authority permado sa tag-iya sa yuta nga gitugot
gibutan mo or gi-authorize mo pagpangulikta aron wa nay daghang storya. Di na pud sila ka palag, di na pud sila ka reklamo, di ba? Ikatulong pangutana, petisyonan kuno nila og mapapahawa ining yutaa. Nabala kami kay konsehal sa barangay baya ning usa sa mga nireklamo. Makagamit ba siya sa iyang pagkakonsehal aron mapapahawa mi nila aning yutaa? Uy, equal raman mo. Kinsa man siya, di siya pwedeng manghawd, di po niya pwedeng magamit iyang gahom because that is usurpation, that is abuse of authority. The grounds na para matangtang siya no nga pwede nato siyang mapa-ombudsman. Equal footing mong tanan din ha. Ang makabuot, kinsay pwedeng mupuyo, kinsay papahawaon, kinsay mangulika, di gyud kamo. Wa ni kinsa ninyong nag-abang nagpuyuan ang yutaa pwedeng manghawd. Dili ikaw, dili sila. Kibaw mo kinsa? Ang tag-iya ra in town si yuta. Kung ako'y tag-iya si yuta, magkatawa ko. Nganong gaaway-away mo oy sa yutang dili inyo? Ngano mo? Okay ra mo? Upat og katapusang pangutana tuig 1992 pa nga tigpaningil ang akong mga ginikanan sa mga abang ining yutaa kung mapapahawa gyud mi. May bisan gamay baming madawat sa pagserbisyo sa among ginikanan. Kana wala pod. Wa ko kabaw no kung unsay arrangements ninyo, kung sweldado ba sila, naa ba sila commission or in lieu sa pagpaabang sa inyo ha. Kay kamoy nangulikta, libre ang inyong pagpuyo, magdepende gyud na siya. But what I know is that I don't think na amoy madawat, pero out of the goodness of the heart sa tag-iya sa yuta, posible po no nga matagaan mo maski gamay. Isip ka ng effort na lang ninyo kana kung okay po nila. Pero kung muingon ka nga obligado, mamanduan ba nato sila, mapugos ba nato sila, the answer is no. Magdepende ko na sa inyong sabot mo na. Ningon ko nga para mahusay ni mahilom po ng uban ninyong mga silingan nag-abang po din na anang yuta mas may pag makighusay ka, makiglingkod ka, sit down ka sa tag-iya, mangayo kag authority para di mo makontrahan, di pod ka palagtong uban nga ni kontra ninyo or nasuya baka na sila ninyo, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.